Pagto sa among kasing-kasing, ang anak ni Maria si Jesucristo nga among gisangyaw nga tinuod nga Dios o tinuod tao, magdalaon ta kanamo sa kinabuhing dayon, pinaagi sa makaluwas nga gahom sa iyang pagkabanhaw, kay siya ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Happy Easter sa tanan! Happy Easter! Hallelujah! Hallelujah! Pamingon ko, nabanaw si Kristo yung tubag. Hallelujah! Hallelujah! Nabanaw si Kristo! Hallelujah! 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 Palagpakan nato ang Diyos nga nabanaw. Sa ngalan ni Monsignor Tony Daniel ang atong pura paroko, mapasalamaton ang tibuok parokya sa Berhen sa Kasilak, sa sinugdanan pa lamang sa mong selebrasyon sa Kwaresma hangtod karon, hilabinani ining niaging simana tungod sa partisipasyon sa matag usa nga nahimong hinungdan nga malampuson ang atong Semana Santa 2026. Palakpakan ang tanan. Gikan sa tanang mga chapel, asa man ang taga-pagatpatan? Pakpak! Asa man ang taga-plywood? Ang taga-tulay?